Ay! Sir? Tabangi ko kaon sa turon. Kaon na ka ni? Kaon, sir. Kaon sa ka? Masura, sir. Masura? Asa may mong iriya di ay? Nagpatakaw lang. Ha? Kaulakaw lang. Nakalakaw lang. Mali kay kauban? Wala ako ra. Hello mga katabang. Musta? So naatoy dala diri karon nga turon. Lami kaayo ni nga turon, init pa. Hatag tag turon sa mga tao nga maagihan nato sa dalan. So surpresahon nato sirag turon kay sigurado ko ang uban karon wala pa ka snack. Okay, tara. Ay! Sir? Tabangi ko kaon sa turon. Kaon na ka ni? Kaon, sir. Kaon sa ka? Masura, sir. Masura? Asa may mong iriya di ay? Nagpatakaw lang. Ha? Kaulakaw lang. Nakalakaw lang. Mali kay kauban? Wala ako ra. Tabangi ko kaon na ni. Wala ako ra. Asa na yung balay ni mo? Mintan, San Gabriel. Taga? San Gabriel. San Gabriel? Layo nga ba? Magbayad ka na ka dire? Padalong? Simana ko ulit. Ah, si Mana muli mo ba?
Pamilya din mo? Dito. Sa mental. Mental. Na may asawa? Anak? Wala na asawa na mo. Pero anak lang na. Nabilin dito. Wala Kaya magabi, asa maka nag-standby? Diha? lang tulog. Diha ka nakatulog? Tagyari ka. Sa kilid? Kaya kung sa may pagkaon ni mo, asa maka magkuha? Naguluto mo ko. Nagaluto-luto ka? Asa may mong area? Diha lang pod. Di pangalan ni mo? Roger. Roger! Anak agin ng usod. Jill sir. Lapad lang ka? Saan tuwi ka? Pa, 1991. Sir, nilaya ko, 1993. Dugay na. Dugay na kayo na Kasi sunto niyo. onside. Patay, wala namatay. Wala na, onside naman to. Bot, namatay ba to sir? Eh, Dennis Smith ng paso. Kay Franz 8 man to. Branch 8 kay Kuan, kisa pa may judge na. Ito babae. Babae niya. Gamay, matupisuan ka na karoon. Dako ng mga naroon. Dako naman sa maa. Dala mo, maam ko doon. Laya ko, 1983. 1983. 1983. Dugay na. Dugay naman to sir. Batanon pa ka na. O, edad mo na ko na. Ang edad na ko na kay ang... Ba't pa ka? DC pa siguro ka? Ha? DC pa ka, di niya. Mama, 18. 18 ka na no? Karoon, ang edad na karoon. Sa man ikaw ba ni mo, dili? Mama na ko sir. Halikaw! Naituron nga may. Si pangalan na ni. Kauban mo? Ay sir. Naituron nga may dia. Ay, salamat sir. Oo, bala lang nasunod sa tiyan ba? Asa yung area na diya? Nandiyan na sir, kauban naman ni sir. Kauban lang mo. Ang edad na ko sir, sa isya pa na, 59 na pinatid na. Sa karon. Kalugay naman to sir. Dili malata. Di ba halata gani? Anak ko marang ko to sa Batanon pa kayo. Chick boy pa kayo nagkukan ba? Dagway. Si Punsa na nagkakasawa na. Si? Punsa. Kunsa? Ato, hid-hid na. Ayo. Ang sa unang Angel, asa pa man Angel? Ha? Angel sa una, asa pa man? Dili mo man din sa una. Diri sa? Ano sindal bang? Kanino? Kaning lagi. Tama. Dili na dyan, ibalin na dito. Nabaling din ko. Tama gyud sila. Sige. Dili naman ko nagbata ko, ay mambalan mo sa una sa industry, makanggal sa mga tao. Ganito po sa una siya. Di ako nakanungat ng sikis, bitaw-bitter. Nasa Sikis? Di ba kakot sa bulingan? Kaon sa mo? Ayan sir. Kaon sa? Yan. Oh, sige. Ilaway ka sir. Oh, sige.